Giipit ba ang interes sa katawhan ug sa kalambuan sa Davao del Norte tungod sa politika? Kini ang gipunti nga hinungdan nganong gihangyo kaganina ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang mga miyembro sa sangguniang panlalawigan nga gipanguluhan ni Vice Governor Uy Uy ug mga board member sa lalawigan. Ang amo ang budget karon for 2023 anaa sa sangguniang panlalawigan karon ilahaning gi-scrutinize ang budget. So gihulat nako kung unsay result sa ilahang pag-review sa budget. Gani aduna na sila gipagawas nga mga malicious nga issue agin sa kuha nga unta naaman sa ilahang kamot karon para i-review ang budget. O during sa preparation sa budget, appeal man sila niana. Pero siguro giapila na nilag sayo kayo sa pamulitika. So ang ako lang gihulat nako kung unsa ang result sa ilahang pag-scrutinize sa budget o ilahaning ibalik sa kuha. So mao nang akong gihulat karon. Niadtong bulan sa Oktubre ning kasamtangang tuig, gisumiter sa gobernador ang proposed 2023 annual budget sa probinsya sa Davao del Norte nga nagkantidad og 2,451,105,268 pesos. Apan hangtod karong panahon na, padayong gikwestiyon sa gobernador ngano ang Peace and Order Fund ang planong tapyasan sa mga miyembro sa sanggunian nga puros kaalyado sa kalaban sa politika sa gobernador. Sa report sa Committee on Finance, Budget and Appropriations nga gipirmahan ni Board Member Orly Amit, isip Chairperson, Board Member Robert Su, Board Member Floponi Royal Catalan, Board Member Emmanuel Pamisaran ug Board Member Shirley Bilin Aala. Ilang girason nga ang tanang programa o aktibidad nga nabutang sa Peace and Order Program wala na suportahan base sa Peace and Order and Public Safety Provision ubos sa Memorandum Circular number 2022-118 nga dunay pitsa nga Setyembre 19, 2022. Ug tungod niini girekomendar sa komitiba nga gipanguluhan ni Board Member Amit nga ang mga programa ug proyekto ubos sa Peace and Order Program dili aprobahan. Sumala ni Governor Edwin Hubahib. Usa sa gikwestiyon sa sanggunian mao ang Peace and Order budget. Tungod kay dili na kinikinahanglan kay sumala sa mga board members gideklara na nga insurgency free ang Davao del Norte ug wala na kinahanglang punduhan kay matud pa malinawon na kini. Akong gipangutana si Philippine National Police Davao del Norte Provincial Commander Colonel Antonio Alberio Jr. kung gikinahanglan pa ba ang pondo sa Peace and Order tungod kay nadeklara na kining insurgency free. Ug matod ni Colonel Alberio, mas nanginahanglan kini og pondo aron masustener ang mga programa alang sa katawhan sa Davao del Norte. Kailangan na mo og pondo para masustain ang masuportahan ang program para masustain ang economic gain sa ato ang kining programa. Mala ni Colonel Alberio, ilang gikinahanglan ang pondo aron iayuda sa katawhan labi na sa mga lugar nga gideklarang geographically isolated and disadvantaged area kun GIDA. Ang GIDA mao kini ang mga lugar nga kanhin nahimong teritoryo sa mga rebuilding grupo ug mitalikod na sa kalihukan kay ilang natagamtam ang serbisyo ug tabang sa gobyerno sa ilang komunidad nga sagad Pinoy-anan sa tribong Atamanubo. Sumala ni board member ug Indigenous Peoples Mandatory Representative Ariel Macla, dako og epekto ang pagtapya sa Peace and Order budget sa mga komunidad sa Davao del Norte. Dako kayo na nga problema kay una-una ang mga katauhan sa bukid sama panaglitan sa sitwasyon sa Talaingod. Ang mga tao karon dito medyo nakahiagom gyud og medyo kalisod tungod sa ilahang katong produkto nga wala nagipalit sama sa abaka. So ang pag-slash sa budget sa kining Peace and Order medyo dako nga problema nga makaapekto sa mga katawhan. Matud usab ni Governor Hubahib ang ngayang sabton sa sangguniang panlalawigan nga ang budget alang sa katawhan ug dili alang kaniya. Sa iyang mga kauban nga sulugoon sa katawhan nga naglingkod sa ilang mga posisyon isip pinili sa katawhan, mao kini ang mensahe ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib.
ibalik na po nako paghangyo sa ilaha nga isit aside ang pamulitika. Ayaw mo sige og hunahuna sa eleksyon 2025 pa to, layo pa kayo. Ang atoa karon nagsigi kog panawagan nyo nga magsabot ta para nga ma-deliver na to nga paspas ang atong paghatag og tabang og serbisyo sa katawan sa Davao del Norte, sa lungsod sa Talaingod, lungsod sa Kapalong, lungsod sa Santo Tomas, sa 8 ka lungsod og 3 ka syudad. Ang pamulitika panahon sa eleksyon. Ang karon magkuyog ta at tubangon nato ang problema sa katawan, ayaw pugni ang budget. Kay ang budget mauna ang atong hinagiban o atong magamit para nga masolusyonan ang problema sa katawan. Ang ngayang hinumduman nga ang tanang kwarta nga anaa sa panudadan sa gobyerno, kwarta sa katawhan. Ug ang tanang pinili sa katawhan, dunay gipanumpaan nga ang interes sa habagang duot sa katawhan ang ilang unang serbisyuhan. Ug ang pondo nga gihisgutan sa sangguniang panalawigan buhi sa katawhan sa Davao del Norte. Natural lang nga himayon ang tanang gastuhanan apan dili ang ngayang maipit sa gimok sa politika ang pagpanerbisyo sa katawhan. Kay ang maayong politiko maningkamot aron manerbisyo og dili magdumot sa ilang kaatbang aron unahon ang ilang political interest og interest sa partido. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!